Hello mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta ka mong tanan karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala ug mga kaigsuonan, ako ding ipangumusta ang tanang mga magbabaol, ang tanang mga construction workers, o ang tanang mangingisda, o ang tanang mga drivers, o ang tanang mga OFWs. Kumusta kamong tanan hinaot nga nakamo sa mayong panglawas uban sa inyong mga panimalay, inyong pamilya. So karon mga higala og mga kaigsuonan, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. No? So diri nato mabasa ang atong ipaambit karon nga bersikulo mga higala og mga kaigsuonan sa Panultihon. Panultihon 31 10 hangtod sa 12. Akong pagabasahon og sunda sa inyong salabutan. Ang buotang asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. 11. Kasaligan siya sa iyang bana og magmauswagon gayod ang iyang bana. 12. Dili gayod siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Mao kana ang atong ipaambit karon mga higala o mga kaigsuonan, no? So kani nga paambit karon nato mga higala igsuon nagkabahin kini og ang buutang asawa, no? So kabahin kini sa asawa, no? Kabahin kini sa usa ka asawa sa iyahang kinaiya, sa iyahang kinabuhi, no? Diri nato mabal-an ang buutang asawa ug unsa ang iyahang ginabuhat sa iyang bana, unsa iyahang pahimuot diya sa iyang bana, no? Diri nato masabtan unsa gayud ang buutang asawa. So diri nato mahibal-an nga paambit karon kung unsa ang kalidad niining asawa. Nganong giingnan kini siya nga buutan nga asawa, no? So nagaingon sa Jess, ang buutang asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas. So ang buutan daw nga asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas, no? Dakong bililhon mga higala igsuon, no? Nganawan, imuha siya nga gipanguyaban dako na siguro na sa 20 kapin. Wala gani ka kahatag og mga diaper sa pagkabata niya o Alaska na lang. Nagsakusan lang ka Alaska or para pagkaon siya pagkabata, no? Di ba? So bililhon kayo ang imong asawa kon siya buutan, di ba? Mas bililhon pa siya kaysa mga alahas kon ang imong asawa buutan, di ba? Asaw ka mga higala igsuon, giyatagan ka sa Dios og asawang buutan. Di ba? Nga dagko na mo nakita, di ba? Dagko na mo nakita. Apan dako kaayo nga pasalamatan sa usa ka bana nga nakaasawa siya og buutan nga asawa, di ba? No? Ang buutang asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas. Bililhon pa sa alahas tinuod na mga higala-igsuon. Asa ka pag-abot nimo sa imong balay, nanakay pagkaon, gilabhan pa ang imuhang mga gamit, di ba? Unya limpyo pa ang imong panimalay, di ba? So mas bililhon pa ang asawang buutan kaysa mga alahas tinuod na mga higala-igsuon, di ba? Nakita nimo ginaatiman ang iyang mga anak, di ba? Ginapakaon sa husto ang iyang mga anak, di ba? Mauna siya bililhon pa kaysa mga alahas kanang asawa, ha? Una ka nang mao asawa, ha? Kinahanglan nga tahuron siya, hatagan siya o unsa iyahang panginahanglan, hatagan siya sa iyahang mga
katungod sa iyaha nga para nga malipay siya. So mga higala og mga kaigsuonan sa mga bana nga nakaasawa og mga buutan nga asawa, ikuan nyo, igala ninyo ang asawa, di ba? Suroy mo sa parke dito, magisnak mo kuan, dala inyong anak aron pod ang inyong asawa dili pod siya ingon nga maburingan di sa iyang balay. Gala-gala pod og na ay panahon, di ba? Suroy-suroy pod ba? Suroy sa mga naay mga nga parke or sa mga overlooking para ba nga ang inyong ang relasyon musamot pa jud ka hugot di ba? Musamot pa jud ka mainiton nga relasyon, di ba? Ang buutang asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas. Apan pagkalisod nga pangitaon na ay apan lisod pangitaon ang asawang buutan, di ba? Lisod kaayo pangitaon ka na, di ba? No? Aman kung ang imong asawa nakita nimo nga buutan siya, ginaatiman ang imuhang mga anak, di ba? Tagad ka nga isip ba na imuha na siya nga pasalamatan kanunay sa Dios. Tungod ang Dios mo'y naghatag kanimong asawa nga buutan. Di ba? Ang buutang asawa mas bililon pa kay sa mga alahas apan pagkalisod ng pangitaon. Lisod pangitaon. Di ba? Naka mga asawa ron tagaw-tawan kaayo. Di ba? Tagaw-tawan na mga uban nga mga asawa marites. Kanang ingong marites karon sa social media kana bang mga bisag unsa ra iistorya na ay makitaan i-chismis dayon, dili na maayo. Mas maayo nga inyong itabi sa inyong silingan, sa inyong mga bata ang pulong sa Ginoo na maunay tinuod mga asawa, no? Mas maayo ang inyong itabi mao ang pulong sa Dios, di ba? Sa inyong mga anak tudluan ninyo sa pulong sa Dios, mas maayo na. Pero kanang giingong mga marites, mga chismis, may paibasura na sila ba para nga dili na siya magbalik-balik sa imong huna-huna, di ba? Mas maayo pa nga ang pulong sa Dios mo'y ipaambit sa atong silingan, sa atong mga bata, di ba mga asawa? Ha? Dili na ingon nga mauna na may mag-ulo sa anak sa pagbuhat og mga dili mayo, di ba? Tagaan na tog tayo mga atong anak na atas balay. Tagaan na tog tayo nga magbasa tag history kabahin sa Biblia, di ba? Pasabot sa mga anak. Mao na siya ibuutan ng asawa nga matinahuron mahadlokon sa Dios, di ba mga higaligsuon? Dili na tudluan og mga katong mga kalaswaan ba nga mga video daghan kaaron mga inahan nga ilahan ng tudluan ang ilang bata sa kalaswaan, ipakita nila ang ilahang lawas nga dili ka angay-angayan diha sa panimalay sa Dios. Nakita pud sana nga ang iyahang mama nagsayaw-sayaw nga kaning gamay na lang kayo og pamiste sundon sa bata. So bad influence, dili ta bad influence mga inahara ato ang usbon hinahinayon ato kani siya pagtambag lang ni, dili ni siya ingon nga ginakasab-an mo, kundi gitambagan mo para ang inyong anak dili mo sunod sa mga dili maayong mga panggamit, di ba? Dili mo sunod sa kung imuhang anak magsupot ng dili maayo kaning kuana. So ikaw nga inahan o amahan dili ka gusto samot na makita nimo sa YouTube nga nagbikini-bikini na mong anak layhan ka. So bad influence na naana siya.
Apan kitang mga may kahadlok sa Dios, may pagtahod sa Dios, di na nato mabuhat tungod kay si Kristo, maoy nagkupot ka na to. So kung naa ka na nato, ato nang hinahinayon kay dili din na maayo, bad influence na sa mga bata, bad influence na sa naglantaw. Di ba? Dili maayo. Unsa dito? Ang buutang asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas tinuod. Asa man ka dagko na mo nakita, tapos giatiman ka, di ba? Gigugma ka, gitagad ka, isip usa ka bana. May pagtahod siya, isip sa imong pagkabana. Subililhon kaayo ka na. Nga asawa, dapat ka na nga asawa, imong hatag importansya. Di ba? Ang buutang asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Lisod pangitaon ng asawang ingon anak. Di ba? Makitaan lang nato na kung mangayo kita sa Dios. Kay ang Dios maoy muhatag ka nato og buutang asawa. Ha? Sa 11 na ta, kasaligan siya sa iyang bana og mauswagon gayud ang iyang bana. So kasaligan siya sa iyang bana sa tanang panahon, sa tanang oras, kasaligan siya. So meaning, nagpuko siya sa iyang kinabuhi isip usag asawa, diya siyang panimalay. Wala siya nagpokus sa mga materialism, mga gamit nga mga mahalalon, kundi makontento siya sa unsay gihatag sa iyang bana. Apan mga asawa karon dili na makontento, di ba? Hutdon tanan ang sweldo sa iyang bana. Di ba? Unya mo daw maupay magbuot sa iyang bana. Di ba? Dili na mga igalaysuon. Ginahanglan nga walay hari sa usa ka panimalay. Ang giingon diya sa usa ka panimalay, respeto. Respeto pagtinahuray diya sa usa ka panimalay, kay kun wala gani ng pagtahod o respeto sa usa ka panimalay, gubot. Muna siya giingon, gubot pa sa lukot. Di ba? Kasaligan siya sa iyang bana og magmauswagon gayud ang iyang bana. Tungod kay kasaligan siya siyang bana, ginapialan siya, ginatagan na sila unity, na sila pakigiusa nga kani siya day atuan ni siyang inegosyo aton ipamuhi, no? Naa sila usag-usa sa pagrespeto. Di ba? So ang bana niya na magmauswagon tungod unity, pagiusa sila. Unsay mga plano sa asawa or bana, ilang giusahan. Mauna siya, muna nga magmauswagon gayud sila sa ilang pamuhi, sa ilang tindahan, sa ilang mga unsay ilang paghimuon tungod kay ilang ginasabutan, ilang gimitingan, ilang gipaghiusahan. Di ba? Pagkanindot kayo sa pulong, ha? So diri na ta sa 12, last verse. Dili gayud siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Dili siya mubuhat. Sa to panaa siya pagkumit sa iyang bana, na siya pagtahod sa iyang bana. No? Yang giampingan ang iyang pagkaasawa diha sa iyang bana. Di ba? Dili siya gusto nga mangchismis, di ba? Dili siya gusto nga mangdaot sa mayang silingan. Mao na siya pag-amping sa imong bana, labi na jud sa Dios. Mao na siya asawa nga sa diin mahadlokon, may pagtahod sa Dios. Kung may pagtahod ka ng asawa sa Dios, usab ang iyang bana mutahod usab siya. Di ba? So dili siya gusto nga masakitan ning bana, dili siya gusto nga iyahang luiban iyang bana, di ba? Mao na siya buutan nga asawa. Apan lagi mo nag-ingon, talagsaon kayo. Di ba? Dire sa kuan balik ta sa Jis. Ang buotang asawa mas bililon pa kay sa mga alahas. Apan pagkalisod nga pangitaon. Lisod na siya pangitaon mahigalaysoon kon tawhanon nga ang imong pagpangita apan kun imong ipasa Dios, ipangayo nimo sa Dios, ang Dios mao imuhatag kanimo buotang nga asawa. Di ba? Dili gayud siya dire na ta sa kuan. Dire sa 12, no? Dili gayud siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Dili siya mubuhat sa mga dili maayo mga butang, ha? Dili siya mudaot sa iyang bana, di ba? Lain mga higalaysoon kanay mga asawa karon nga ayaharang banang sige istoryahan, sige niya daot wala iyang bana. Di ba?
Sige, ano ko, dili na. Kauban mo sa iyong panimalay, may pay magsabot mo, mag-meeting mo, unsay maayong buhaton. Di ba? So, tinuod mahigalag suon, atong pasalamatan ng atong asawa, no? Dili lalim ang usa ka asawa, no? Mabilin siya balay, mag-atiman sa bata, manglaba. Abi ni mo, dili lalim ang isip usa ka asawa. Muna tagaan importansya, tagaan atong gala pud ang asawa. Abi nyo mga higalaysoon, karon pa ko nakahibalo, karon pa ko kahimamat. Abi nyo mga higalaysoon, ako sa una dili, ingon ani ang ako ang kinabuhi. Ha? Sa dito pa ko sa kalibutanon. Ha? Nagsuroy-suroy, nangatalang, nawala, nasalaag. Dili mao ang akong kinabuhi. Sayop kayo, ako ang kuno na. Ang asawa sa una, nga napako asawa, pero may kahilak. Tungod sa ko ang baladlungon, kay ko nga pagkamana. Apa nakita na ako, nadungog na ako, diri na ako nakita sa Biblia ang saktong direksyon. Saktong pagtulunan na aras Biblia, wala aning kalibutan na. Mga igalaigso, ninaot nga, napumoy gamay nga nasabtan sa atong ipaambit. Ang pulong sa Ginoo, mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amin o gamin dalaygon ang Dios. Hallelujah!